Adara. A super bored guy. Once upon a time, monas busagal. Wala siya gitrabaho, wala siya gibuhat. Very bored. Nagdubli ang cellphone na na. Wala siya. Chill-chill ka na. Ngisi-ngisi, wala lang gusto. Sobras ka bored ni busagal. Iyang gidungan ng duha ka cellphone. I-match up niya kung okay ba ang speaks. Pero, nakaunaw nas busagal. Naligo siya. Busagal, ikaw na talaga. Naligo siya, nindot kina, freeze na freeze. Nag-freeze enough si busagal kay naiganap. Iyang ganahan na ni, gusto siya ma-healthy good iyang gusto. Healthy good ba niya? At the same time, i-maintain niya ang iyang skills. Dara, butang tagkuhan diha. Butang tag mga siram diha. Siram sa atong buhok. Kaya atong buhok, gakag-kag na. Busagal, ikaw na talaga. Dara, chill ka na busagal eh. Muna yung ganahan niya, ang next style. Mura gisikwate ba? Gisikwate, kuraw-kuraw niya yung buhok ba? Buotis busagal eh. Busagal, na nga. Muna siya pinausa-usa kina. Ano yung ganahan? Nya, transition na yun daw. Bang! Dara. Suoton din na iyang mga sus and socks. Dugaya di mo busagal eh. Sige pagpadara po sa iyong tel. Serious ka na sa busagal determinado na sa iyang goal. Iyang goal ala niya muna mo healthy siya, gusto siya ma-physically fit, ma-mental block kuno siya, o dagan siya ginuhuna mo nang gusto niya, straight ginayang iyang goal. Utawa bisa pagsuot sa medyas gakamalisod. Busagal. Pero okay ra, determine i-maintain mo man ang ganahan ni busagal. Grabe ka na siya, grabe ka determinado sa busagal. Lingi na siya kay i-check ko niya kung okay ba gid ang iyang kuan, iyang nick ba katol gamay, ano man na kadaham glamok. Busagal. Naglamokal. Dugayang busagal mahuman pero okay ra. Nga na yun siya ka-determinado. Nga na ko siya. Gabi busagal dugayang mahuman busagal. Ikat na ka na ube. Dara. Ikat na to Dugay kay ka mahuman busagal. Dagang kay kang pasikot-sikot. Dara. Nindot kay dilakwan. Bakang kay nagdating. Murag varsity ba? Varsity basketball. Pero kwan. Walay sigig score. Dara. Chill kay nas busagal. Relax na. Pakuratar mo din guys. Asa na siya padung. Nga na ang goal ni busagal. Everyday na. Dito na siya. Bang! Dara. Ayaw kayong nagwa mo kay bawaan kay bawaan Muna goal ni busagal. Physically fit. Muna siya. Mental block. Kanunay na siya mental block. Muna yung ganahan. I-maintain gina niya yung lifestyle. Kay ugwa mo'y maintenance sa lifestyle. Wag mo. Tumba gyud mo ana. Wag gyud mo ana. Sud na siya sa great entrance. Great entrance. Nya, kuan gyud siya. Kanang si tara, mudunit na siya gis. Mudunit na siya. Bang! Inisa na kag ticket. Grabe yung ticket. Nan kung sumabol. Dagan na ka diha. Dara. Stop sa gamay busagal. Dara. Sakto ko. Iyang klaro gi-zoom in gina siyang mata og naabgo siya masaitan dire. Na ba siya may laila dire. Dara sugod na busagal. Walking na. Ang mga tao diha maglakaw, walking distance og jogging distance. Chill kay busagal na. Relax kayo, lingi ra na siya. Dara sight na busagal na. Sight na siya. Straight ang pananaw na. Straight narupat. Dara 10% jogging, 90% pachichoy. Busagal! Mo ni bag-oron, 10% jogging exercise niya, 90% pachichoy din na. Mo na dagan ron, millennials ko to. Dara, kita na. Dara. Iya ginagibidyohan kay for the record ra ba nga naginasiktan ang busagal. Busagal 10% jogging, 90% chichoy. Lingi-lingi pa ni uli ning uli naun sa gutaw tani. Watay mapalana. Watay mapalana. Dito na uli ta. Wag ta paning ta. Naun sa gutaw. Padayon po na busagal.